Nahulikam ang duha ka mga aksidente nga naglambigit sa mga motorsiklo sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Ang usa, wa mosunod sa stoplight nga mo'y hinungdan sa pagkalagpot sa sakay ni ini. Ang report ni Marie Dumabok. Sa kuha sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center, nahulikam kining disgrasya pasado launa nitong kadlawon sa February 18 sa may Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Sa CCTV monitoring makita sa tulo ka mga kuha sa CCTV ang pagkalagpot sa mga sakay sa motorsiklo. Human nga nidas magkining motorsiklo nga padung sa north sa motor nga ni right turn. Sa pakisusi, nasayran sa City Toda nga sad-an ang motorista nga straight ang padagan padung sa north. Human nga naka-stop signal nitong higayuna ang traffic light sa ilahang bahin. Apan ni pa sito hinuon kini sa pagpadagan nga niresulta na hinuon sa pagkadasmag ngadto sa laing motorista nga ni right turn. Swerte na lang nga mga minor injury lang ang naangkon sa mga sakay sa motorsiklo. Ato gyapon nga pahimang no pagbalik sa mga kigsunan. Labi na gid ni nga nagpanihog motor nga panahon gani sa gabi unya labi na gid og magkuwan. Dili lang kita mo kumpiyansa kay gawas na dangog ang daan, mapiktahan gyud ang visibility sa imong pagtanaw, labi na gyud og gigamit ka og helmet nga medyo dunay tent. Wala na mo pasaka pa og kaso ang motorista nga nadaspagaan human magkasabot nga bayran ang nagubang kadaot sa motorsiklo. Samtang huli ka musab kining motorista nga nakasagid sa gisundang motorista nga mibanda ngadto sa usa ka auto dayon tumba. Mato sa City Toda, posibleng nisuway kini pagbiting the red light o wala lang gyud makabantay nga naka-stop signal na ang traffic light. Ang mga driver sa auto ug motorsiklo ang nakizitulra sa nakaigo kanila. Pahimangno sa City Toda sa mga motorista nga focus gyud diha sa pagmaniho aron kalikayan ang disgrasya. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.